Okay, kayo sila, may katlo kayong tanan. Kumusta sa mga niyaga pa inyong alagad sa kanina? Telephone pa, Beryl Morales. And then my partner ka pong si Randy Tayad. Asap gid ha, always say a prayer. Kumusta ka tanan pumuti karon? Kabisaya ng Mindanao. Labi na gid nga ito nila ni Foreman Boss Pino kuno. O ni Nuno Ining, Darwin, Edwin, o ni Titi. Kini, greetings coming from Rolando Dongog. Niya, pagbisita niya mo diri. Okay, pila na lang yun kaadlaw, doon na yun ka Pasko. Okay, malipayon Pasko kanang tanan, o malipayon sa pag-ung tuig kanatong tanan. Agi mo kalimot, asap kita, always say a prayer, Kaikson. Bueno, ang suwatan po ko itong hatagan o pagtagan, no? Pinada kini sa usak ka tao nga inong tampo nga lanlain man tawag dadag problema kini to mana mo bitong patabang siya na to nala sige magtago lang siya sa ngan nga Hugo. Tawagan ko ninyo sa nga Hugo ang bata-bata ni Dr. Zacola. Grabe gining problema nako nga wala ko masayod sa ngayon akong buhaton. Halos nawad na lang ko sa paglaom. Pero nadadaan na lang nako kay Pasko naman lagi. Ang sinugdahan gid ani mo ang babae. May naibgan ko nga usa ka babae nga sama sa kababayeng Pilipina parang tala sa umaga. Si Olga. Hi Olga, Merry Christmas. Unsa ba naka-Merry sa Christmas, ha, Hugo? Merry Christmas gift. Way lami. Nga naman, kuwang sa templada. Na, samot ka way lami. Gusto ka palamian na to. Unsa? Sa muka ni mo, eh? Kuwan mo good Olga, kining... Utang-buot lang, Hugo, be. Unsa na kung pangayoon ni mo pinaskuhan? Unsa man lagay kay willing kong muhatag. Ayaw nagpakita nako. Ay, Nakabati ka sa kong gisulti ni mo karon? I don't want to see your face anymore. but why Olga? Because your face is very unsanitary. Olga, you made me laugh. Katawa lang diha, katawa mayo. Pero nga naman ha, kasakit ba sa ato mga sinultihan ron oy? Aron dili ka sakitan, tumana tong gisulti nako nimo. Pero unsa may katarungan Olga? Daghang katarungan. Oh. Primero, kalagit mo buhok ay taas kaayo. Mura kag lasangnon, mura kag taong luog. Style man eh. Sakop ang kong sakbuhan ko kanang bisrak ban. Mga taas kaning buhok nako. Pero nagtuog di kag angayan ka anak Hugo, ha? Mura kag kanang mura nag-ikog sa baboy ihas. Kuyawa sa mong example oy. Ikaduha, Unsa man Olga? wa ko ganahe sa imongan. Horror kaayo. Ah? Hugo, murag bata ni Dracula. Unsa? Katawa lang nagmayo basta kay mo na tinuoy. Unsa man ay katulo? Kung wa man ko ganahe sa imong pangan, samutang wa ko ganahe sa tag-iya sangan. Ay. Hugo. Ngano? Hugo. Hugo the Sailor Man. Unsa si Lorman? Mura kag si Papay. Bintos day ko. Mura sa kag si Pitpit. Ay, paita, oy. Mo nga usara akong hangyo ni mo Hugo, usara gid taon. Unsa man, Olg? Ayaw na gid pakita na ako kasabot ka. Lakaw na bi. Sige, mula ko na ko, pero timani lang kini, ha? Unsa ha? Na kung doon na may mahitabo ka na ako, ikaw gid ang mabasol sa tanan. Ug unsa hitabo ha? Og makabalita ka na lang, nga nagbitay na ko sa punuan sinangka. Uy, hala, wag mo pugong ni mo huguha ka. Hala, paghikog. Olga. Paghikog. Kay mag-aliluya ko. Olga. Kagot-kagot ko mas ngipon ni mo diha. Nagtuo kag mahadlo ko ha? Hugo? Dakala man? Unsay kala? Kalabera man. Lakaw na, uy! Magbasol ka, Olga. Kung makakita kang gihaya nako. Malipay hinuon ko kung makabalita kong patay ka na. Pero mabanhaw ko si katukadlaw. Largas Israel! Lakaw na lagi, uy! Sa ka ba? Kakain mo ko. Pakamatay na dito. Magpakamatay ko. Pero baliko di ka, kaag na ko. Unsa? Balik ka? Unya ka na? Huwag ka na'y mahimo do. Unsa ba? Ha? Mutingog yapon ko. Pinahuror. Say pinahoror. Patay naman ko. Munang mayong ko nga, Olga, Say ana ta. ay, bastos, magkagang. Usa? Oy, ayaw, part. Part, maura na ibabags tanan, kini akong buhok. Ha? Taas. Ano ipaputulan nimo tungod lang sa babae nga wa ka sugtan. Unsa man ka oy? Basi nagsugton ko part, og magpaputol ko sa kong buhok. Ayo, part. Iyo tay banda taon.
Mao ni nakapag-click na to ang atong buhok. Sama ko sa Beatles, disikat sila kay taga silang buhok. Kang Bon Jovi, di ba? Basta kay banda gali part, mga taga-as buhok. Magwil ko niya tagpuan, inigtukar, magwil lang ko. Kuyaw kay na magwig ka part, Hugo. Anong kuya man? Kung mo kanta tagrak, Oo. nga to yango-yango ang atong mga o. Malagpot yung buwig, mauwaw ta. Ano? Sa mga kaway? Ay na maputol yung buhok. Tungod lang sa babae mo paputol kas buhok. Di na matawag og bisra ka na. Ano ba? Ang nabuhi mo nga ato, part, panukar ang atong pinabuhi. Daghan kayo rong mga Christmas party. Part, si Olga, di man gusto tasok buhok. Oo. Itataglayin babae. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Na problema gigo sa kong buhok, na taas kayo, o nakapitar rin sa kong bukol-bakol. Naibong na lang ko nga, gikan kong natuog, nakalitan ko. Uy, unsa man niya as unlan? Kadagkan ang buhok. Hala ka, uy. Tay! Tay! Oh, ano, Hugo? Ano ka? Uy! Dagkan ba ng buhok sa unlan? O, tay? Usa? Nanglarot ka? Mau tingali, tay? Nagdala ka sa larot na. Ayaw sa na, tay, uy. Pero ano mga tagak, mga taltag na buhok ni mo? Ipikto tingali ni tay? O sipik to ba eh? Nga sige kong gunahon na, nga taas kong buhok, maong nanlarot ko. Dili na maoy, Hugo. Unsa man tay? May sakit ka na. Unsa may sakit ako, tay? May sakit ka nga, tipos. Unsa? Kaya nakuyawan man ko nga larot akong buhok, bumiadto ko sa kaparlor. Oo, sa to, Hugo? Magpa-hot oil ko, bayot? Nga naman, di kaspa ka. Ay, kaspa ko taon. O sabi tayo kasma? Si kasma. Dili makakaspa, di kasma. Gitikar ko, bayot? Sige, lingkod diha, be. Klaroon ta ni, og nganong, Ang larot ko? o ano nang larot ka na nipis tuod kayong imong buhok. Uy! Mga babayot na nipis. Oo, sana ba ba manipis no? Sobraan ko luskoan. Huwag kang kaya ngay og magpaupaw, Hugo. Nganong waman ko yung angay? Nay, bihing ka mag-oo. Sa tarong ko na, bayot? Wa man mabalance ang kapihing sa imong ora ba? Nganong waman mabalance? Ang pikas ugdo, ang pikas lopia. Sige na bayot eh, hot oil ako. Oh, nindot hinoon, Hugo. Nganong nindot man? Mura ka gikimo. Hi, Olga. Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Huwag ka na kailan ako. Si Hugo ko. Uy! Mao ba? Oh. Siya ka na may buhok. Og kuan kining og maupaw ko. Ana, samot, wa kay angay. Mura kag berdugo. Unsa? Unsa man bayot matugkad pa ka ni buhok nako na ako matugkad pa ka ni buhok. Wa na gyud, Hugo. Murag sakit ni nimo gyud. Unya unsa man na akong bayot. Kuan, kurtiyahan ta lang ni. Unsa kurtihan ba? Kuan, kung napurmaho na to og mapa sa Palawan. Pinakatay. Ha? Iliko na to. Murag highway. Klaro na di bayot oy. Labad na bining una ko. Oh, mao ni nakalarot si mong buhok, ang labad. Unya, unsa ko nginom? Oh, inom lang og G-Detox. Ay, Ninom dito ako gultong papi. oo, ay. Murag surrender na ko sa imong ogo, ay. Surrender na jog ko. Maupaw na gyud ka. Dili. Oh, Lord. Recorded by X Thunder Gaming. Ugwa na gyud kapug ni naupaw na gyud ko. Sadyang na namin ko, nakuyawan kong nagtanaw sa kong nga murag supong nagikit-kit silaga. Problema gyud kayo. Sige na lang kong katubang sa amin.
Mirror, mirror on the wall. What happened to my head? Ha, mirror? Ay. Tatay sa day. Lagpak man ka diha. Sige, sige. Sige, hatuba ka na sa amin. Sige. Basilag milagruhan tay. Sa bilagro taon ko taon. Oo nga, sa sunod akong tanaw sa amin, natugka nagbuhok akong oo. Wa na ginugo ito na sandaw na ganang uni mo. Naon sa, muro na gikaingin. Nga tayo sa may kumuhaton ni tay. Musamot nga likayan akong Olga ini. Ay gamitang utok ni mo wanam na mo. Ang imo buhato na nga anaran na lang si Olga pagpakita sa imo. Oh, maanad na na. Mao ba tay? Mabatay. Hala, adto as Olga, ha? Pakita ng imong upaw. Oo, tay. Hi, Olga. Oy, kinsa ka? Gikan ka ba sa prisuhan, ha? Nambartulina ka ba? Sino mo tulina? Nabartulina ka? O, Olga. Huwag ka na makailan ako, ha? Kinsa ka man lagi, uy? Si Hugo ko. Hugo Irante. Uy! Ah. Ikaw, si Hugo ka? Ha? Si Hugo lagi ko. Panakla na, be. Uto da si Hugo kagidi ayda. Hastilan Hugo. Kung nag-t-shirt ka pag turtleneck, mura ka nag-roll on. Hugo! Karon na upaw ka man. Gilakaran ka sa buwan o gibilagkaran ka sa agta? Igo na, Olga. Please, igo na. Paduol ra, Hugo, paduol ra. Nga, Olga. Oh, niya, oh. Duklon ti ka. Lakaw na, Hugo. Keep distance na lang. Nga, Olga. Nakuyawan ko. Pado na kayo sakit ng mananakod. Kanang contagious disease. Palayo na ko. Olga. Uy, skin sam ning upaw nga. Upaw ko nga naghinuktok. Murag ka makon mas pampang. Yun na. Uy, hugo mo na. Bay, Hugo! Bay! Oh, Uy! bay laktoy. Ikaw na, bay. Ano mo taong mihilak maga, ha? Bay, Unsa ka, uy? Bay, unsa ka, bay? Unsa ka? dako kaya kong problema, bay. Sumigiyaw-yaw mo. Si problema. Nagkampo ko sa Ginoo nga. Tungod kaya doon ako'y dakong problema. Dili na mao mo pag-ampo. Ah? Nga Ginoo, doon ako'y dakong problema. Di na mao. Ang sama di. Ina nga, problema. Doon ako'y dakong Ginoo. Tama na yan. Samot kasi problema da. Ay, usap lagi problema ni mo, Hugo, ha? Beso kayo guro ko. Ang akong pagkaupaw. Nga nung naupaw mo sa dega? Tungod sa akong problema. Huwag kayo kukasabot, ha? Oh. Puro hunto ganin, eh. Oh. Unsa may imong problema? Ang ako lagi pagkaupaw. Nawangan nung naupaw mo lagi ka? Tungod lagi sa akong problema. Maupaw. Mao gini ang akong problema. Ang akong upaw. Ug nganong naupaw man ko, tungod sa akong problema. Hasta naglibog mo. Hasta gani ko naglibog sad. Magkaupaw rin yung problema kay naupaw man ko. Tungod man ko sa akong problema. Di siya mo kami pasultihon ay. Upaw, Hugo. Good morning, Lord! Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa tanan. Good morning. Tatlong tulog na lang. Tatlong tulog na lang. Oh. Pasko na ay. Merry Christmas, Ma'am Ninin Moreno di ay. Ma'am Nen, Merry Christmas di ha. Tatlong tulog. Sir Cardo. Tatlong tulog na lang. Og di ta matulog. Kung sa may tawagan, tatlong tukaw. Oh, tatlong tukaw. Sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, Merry Christmas kanatong tanan. Sa tanan kayo. Thank you Ayo kayo. pa dapit ba mga dili mag Christmas no? Naasa do? Ang China mo siguro, Bud? Ha? Kana tingali mga non-Christian nation. Ba? Oo, kanang Karon murag gabi murag ko ang balita nga doon nag holiday ang Katoliko. Okay. Oh. Oo. Oh. Kanang Ang Immaculate. Immaculate, pariha na. Napirmahan na. Holiday na. Holiday na. Oh, kanang ang mga Disyembre inana. 8. December 8, holiday Oh. na na siya. O, kamaw man yung mga dagkong pizza sa kalendaryo sa Catholic calendar. Mas tagaan yung pagtagad.
Kanang Okay. birthday niya 8. Mo kay nanong do ang Ramadan ang mga Muslim na may holiday. O kanang Ramadan bro, di ba? Usak buwan man na. Kana sa tang Semana Santa na to, balik usak semana sa tanang kuan. Holiday. At kuwarasan, usar ka O duha lang bisa ka ng Holy Thursday o Good Thursday pa, Friday. holiday man na. Time sa Oh, Pero dili lang kay Katoliko mangod ang nagselebrita na nama sa ibang mga tinunguan. Mo na kaning kuan Mama Mary Immaculate, Katoliko ra gini siya. Kay wa man kay nagtuo ng Mama Mary. Oo, tinuod nga na. Katinuan, Katolik raman. Oh, ang uban Nagali dili uban totoo. nato nga tinuan diri board nga naagyo diri sa Pilipinas nga di gyud mo to mamamiri. Unya ang atong Immaculate Conception nga Disyembre 8, usbuna to pagpahibaw-ban nga dili siya gitawag nga Immaculate Conception ng Disyembre 8 kay nabsamkon sa kang Jesus kun dili ang kanang siya mo ay gisamkon ni Santa Ana nga wala sa isang panulundon sukad masukad mo nang gitawag sa Immaculate Conception. Di ba na ang pagkuhan sa anghel? Dili na Papunsan dili, na dili siya magsabak ka? dili na siya mauban Ah? kanang pag pamangab Diyos niya nga siya wala gyud siya ay kanang gipili kuno sa daan o Oh. kayo gimo kuno nang matud pagawalis pare si Mama Mary man kuno murag banag-banag murag banag-banag gipreparar siya si Jesus murag adlaw nga ni silang Aha. si Mama Mary gipreparar daan gikonsagra daan diya wag gyud siya isa munang gitawag siya munang Wala na siya. conception oo Mary Immaculate, Star of the morning. Oh, Yan yung ang pare- kinakataha, eh. Og ari ka sa kuan, og ari ka sa gusto siyang novena sa iyang piyesta sa Immaculate Conception. Kuan po to ban kanang giingon nga kanang gipanamkon nga walay sa walay sa salana. Mario ikaw gipanamkon sa walay salang panulundon. Ang anang tunog sa gusto sa mo sa uslo. Si Mother John ato ni ana na pulis kato nakaila nato sa birthday sa mama ni Ma'am Susan. Si Mami Pat. Kay ba siya? Oo. Ma'am John Napoles. Father John. Ay, ma'am naman. Father John. sa kuan. John Anthony na pulis. Sa Franciscan. Oh, Franciscan. Kailan rin. Yan na si nagkuan ban sa Kaya Talamban. nakailan yan na niya. Sa Talamban. Nasa laman. Franciscan. Oo. So duwa na kapari ang ko amigo Father John Napoles sa Talamban ug si Father John Velarde sa parokya sa Uslom. Dapat ang mga amigong Paris, Father Joshua Canota, Father Dondon Barok, Monsignor Ruben Labajo, Lord. Tayo sa balik ta. Atong ginubitang nitiban nga taga halidi ang Immaculate Conception. Kaya kuno sa Ramadan ang anak niya ni insert mas Goliath man nga maiset kuno tang mahal nga adlaw nga tulo ka usahon sad ka buwan. Oh, putlon do ta kana kodritso Goliath. Nga naman. Makaya ba nimo? Nga naman Kaya ba? kanang Ramadan ang ilang pagpuasa apil ang pagpakihilawas. Ikaw makaya nimo sa kabuwan. Oh, kada. Forbida sa dinuluan. Open man na sa mga Muslim ban, ginadili nila ang pagpakihilawas suso sa Uy, kabuwan. wala ba? Karoon ako ma'am sa katuig na liba. Uy, gini. Ang butlang ba? O kaya, uy, kano O sa katuig ko na iya. Ito kasi, Gulya. Oh. Masakit mo hindi ka kuhan. Si Manghilang ang adlaw. Si Kuchel Gili ka, no? Patay ka. Di magiging siya may Ay, sa- hindi makadto Ay, sa balik ka na to, Tiba. Magdag ka lang mahigikas buhon. Patay! Mahilig mo rin sa regalo. Ang katiban ko, no, sa nakatuig. Huwag ibutan na to sa... Labaw pa. Huwag ibutan na to sa... Mura makatuloy sa silo pa. Panaglita no kang tiba na itong ihambit sa businas barko. Wala hindi mo ka barko. Ay, pero baba, hindi irabat ka. Ay, nagdaota dyan. Manood ang samot dyan. Ay, Merry Christmas sa tanan na to, mami ko. Oy, Merry Christmas. Kay Jones Gismar. duha na lang. Oh, si si John, di ay Kuchel John. Si Fred, si Jade o si Algo rin diha Si Kwan, si Lando Dongog, mamaniniktabang na to, nagdama bitaw ta nga, paglaban na to sa pang, nag-brief na lang ng Alden, kaming Rani, sa tong tuburan, sa tong tumurag tiles, sa tong paglito, Oh, kadong- marmol. Marmol. Oh, nga katong kitang presila nga, Wag ipang- ka, kuan, agto. Oh, sa Oh, wag sa kakulo. Sorry. Gipang sukal ang mga babae. Kay bawat siya nga sa atos marbol bahala. Oh, Merry Christmas to Very Robley. This is a good bow. Because si Baby Robley. Og ni Vice Mayor, Edgarla Belia. Oy, Merry Christmas, Mayor Tam! Tami ang Sminya, og si Mama Margot Sminya, og si Sir John Kabuya, ang kutsyahan na to. Merry Christmas. Larga, ang atong sindirman. Father Joshua. Si Hugo Erante. Kuyo kini nga na Hugo mo ni tabata doktor sa kulan nito. Oh. Niyo, Sinulot dito dun dilma.
Hugo. Oh, ano, Dr. Sagula? buktot ni siya, no? Ang iyang problema, Ako yung problema, ban. ang iyang pagkaupaw. Upaw mo? O manong naupaw siya, tungod siyang problema. Naglibog ito yung papa. Ano na upaw ka? Sus ko problema. Vice versa, di ay. Oh. Problema sa naupaw siya. Naupaw ko sa tungod sa problema. Tagibugan niya. Sige mo na. Usa ka pare, mitumbok ginitiban Escudero. Naupaw sa? Atol sa misa. Naupaw sa? Dili oy paminaw sa. Atol sa pare. Ay, atol pare. Atol sa... Atol pare. Atol sa misa o atol sa wale mitumbok gyud ni tiban ang pare si Father Kukoy Inad sa Santo Rosario. Oh, kaysa Gospel man gud ni San Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30 ningon man gud si Ginoong Hesus, o marika mo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong nga gipas-an ug papahulayon ko kamo. Oh, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kaya malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Kanta. Kanang Come to me, those who are weary. My yoke is light. No? Ang parin ingon, pagpaambit niya sa gospel siya, usa ka very known actor, Tiban Escudero, ningon, di kong problema matapos ang kalibutan. Ang problema kung matapos ang bulan, pinagang bayranan. Ang kaya din, Father Kukoy, listener din mo ba? Sa Santo Rosario. Yan di pa ambit nga. Ang mga problema ko, no, mudangop ito ni Jesus kay magaan ra. Murag mo igo aning problema ro aning time sa ubalik ta anang wa magito makuan ni ban ko sa rason sa ang pagkaupaw. Problema lagi niya. Ang tungod lagi siya problema. Tungod sa upaw ni samot yung pagkaupaw kay gari kas kanta ni Max Urban katong yang kanta nga upaw. Dako niyang problema. Wa sa to matagaig solusyon. Awag yan. Ug ari ta sa medical term kanang nga ang upaw kuno usahay mahitabo kung ang usa ka lalaki over sex. Day, taliwat na, oy. Ikatiguan na. Magkuha na yun na. Mupaw na yun. Tinuod na kasi Ricky diya. Oo, taliwat na na. Inyo na. Ang paglaan uy Na, nga bisan idadi mo mga 30 kapin, inyong kaliwat nga Katong Eric. mupaw yun mo. Oh, Eric, milyones. Tagsara mo itong kabira. Pero Na, yun na. Uban sa katiguan mo na, mangupaw na. Natural ka na. Morales. Oh, dili mo kay... Wa malagi ni maupaw, be. Dili magkana siya hilig mo lawas nun. Kaliwat Dili siya over Dili kayo na siya. 6 over niya. Kaliwat ka na, dili na over 6, oy. Kaliwat yun na Ingon yun. man sa Or, medical sa term. katiguan mo na, mangupaw yun. Dili, ma'am, nasa sa over 6 ma'am kanang gunitag mo imong buhok. Mga larot. Oh, mga Dili larot. tungod siya. Ang nadi tamang Tungod siya larot. Na may babae nga buhok may gunitan. Gunitan. Inigkuan na. Gastok bayo sa Climax. Ay, Grabe sa, di sa kong too. berta ha. Palahap ta. Dili. Mao na naglabo Mao din siya nga nagpawpaw ang iyang banda kay wala magunitan. Ang gigunitan sa pilok na lang. Mabulikat ang mata. Lain lagi ako. Lalo lagi ko manggunit sa buhok. Same gunitag. Sa katri ko ng hawin. Bilis na akong katri. Balik ta. Balik ta. O gaya rin po kang nga tinamban, ka naman kukunong ingon na ana, sobra sa ingon anang butanga, kay mapas mo magkukunus-kusog, gabi nagmaligo ikahuman. Di ba? Oo. Pero, Malarot ang buhok ba? pero, og moingon kag mobalik po tas gospel, ultimo na tong buhok, ihapi nas Ginoo. Kung gyud sa kuno ihap. pagpangga ang mga langgam, nga gagmay kay mga sayaw nga bahalin ihap. Oh, pila ka Oo, dako. ihap. O ang ato mga buhok, walay buhok na mataga kun dili iyang pagbuot. Oh, di ay. Oo. So pagbuhat ito na lang raw na Oo. Oo. Okay, good. Nala. Hallelujah. Nahala. Okay na, itsinya na si... Sige. Oo. Rande. Ayaw ako ayaw ka gool hugo kasi hudra kag naupaw ugwa ang importante nga piska yang imong panlawas. Correct, ana. Kung gunang goal sa giri. Magali. Ha? Sa giri gunang goal. Wah, bitaw. Tanawa na kaya giri nga. Nagwig na Di mas papilit na kag giri siguro. No, may tinataga. Di papilit. Awa, maglagi mag-goals gili.
ug balik tas ka nang ug balik ato sa mga hisgot sa mga joke, wa mo sa ila may udili upaw. Sige. Ano lang, Hugo? Inalanggo. Salamat kay Has. Parang atong tulumanon. Kuna ko ang pasot.